Muni inyong pinakaganahan gyud. Gaan kis nyong buot ni nga message. Mag-message ko ani magsige mo smile. Kay happy kay mo maminaw ani nga message. Dili ni burden sa inyo ha. I know muni pinaka-interesting ninyo nga message. Amen? Akong message about giving. Di ba ganahan kay mo ana? Ganahan kita, amen? Amen na lang yun, no? But you know what? Giving is one of the messages nga lisod i-message sa pulpit. It is one of the sensitive and hardest messages or message nga ma-preach sa ka-preacher. Tungod kay pwede ni ma-misunderstood sa audience. And ang mga pastors po dili kay comfortable amin. But no, not all pastors, but most of the pastors di kay comfortable mo preach about giving. Kay di na gusto ma-misinterpret sa audience. But you know what? 70% sa Bible talks about giving. 70%. And you know, one of the hardest realities sa atong life nga lisod i-manage is in the aspect of money issues. Money issues, lisod gyud i-handle ang money. Dali ma-change ang heart tungod sa money. And as we have learned from our previous messages that money is just a tool to test our heart for the Lord. Dili gid ni siya ang basis or proof lang sa blessing. It is just a tool to test our heart for the Lord through this money. Ang money pang testing lagid siya. So we must be careful on how do we deal with our finances, our wealth. According to Paul, the love of money is the root of all evil. So it's not the money is the problem, it's the love, it's the people who love money. Now ang verse nga tong gibasa, si Christ ang nagsulti nini. Nag-start siya sa first word, give. And it will be given back to you. Good measure, pressed down, shaken together, and running over will be put into your bosom. For with the same measure that you use, it will be measured back to you. Kung muhatag daw ka, for the sake sa Ginoo ug sa embuluhaton, ingon siya, imagine na ninyo ha, na isa ka balde, na puno na siya sa, ingon na to, bugas. Ingon ang Bible, imo pa ginang uyugon para mo down pagid siya. Imong uyugon imo paging idasok og maayo and then mo awas pagyud ang panalangin. Which means inana ang overflowing blessings sa atong Ginoo. By the way, I'd like to appreciate our youth there. Thank you sa inyong effort, youth, sa inyong pag-practice. Si Bea, atong leader, mahulog leader sa music team. Sila si Laika, nag-design na itong bulletin board nga gwapa kay gwapa na kay itong bulletin gawa ko ninyo dia. Di ba? Sa una ako man to yung nag-design, so di to gwapa. Gwapo to siya. And our go and make disciples, sila si Earl o si Zeneth mo itong o ubang mga youth ilang mga group. So thank you sa inyong pagtinabangay. I know some of you silent lang, hilom lang yung nag-support sa church. Ang Ginoo nagyoy di gid mo kalimtan sa Ginoo. Okay. So the title of my message, The Power of the Seed. Ang gahom sa liso. Now, tanang aspects sa atong life, we all want abundance. Gusto tag abunda in the aspect of our career, gusto ta mo promote ta sa work, mo dako atong assets, atong negosyo. And even sa education, gusto ka mo bright, gusto ka ma-top 1, top notcher sa school. Sa atong relationship, gusto tag healthy and fruitful, progressive nga relationship. We all want abundance in many aspects in our lives. But then again, we should not forget the principle, the biblical principle. Tanang butang gi-govern gyud sa isa ka principle o rules. Nagi principle, dili ni tira pasagad lang. You know, when the Lord created the world, na siya rule, na siya principle. Gitapos niya ni in just 6 days. So, then gihimo niya ang world, wa siya nag-ingon nga, okay, tunga mo diya, kamo na lang magbuot diya, mga animals. Gradually, gihimo sa Ginoo, nagsugod siya sa light, sa glory,
dry land, trees, animals, and then ang human. Na ay process, na ay set of rules, na ay principle nga gisunod ang atong Ginoo. Tanang aspect sa atong life na agyud sila ay principle. Dili ka pwede mo shortcut na ay principle sa success, sa good education, good relationship, healthy family, successful nga business, nagi principle tanan. And the same is true in the aspect of abundance and blessings. Talking about blessing, nagi standard, irrevocable principle ang Ginoo nga atong i-obey aron nga makita nato ang good nga result. Tanan nag-start sa seed, liso. Sa principle sa farming, ang great harvest nag-start man lang sa liso. Oh. Hangtod dili ka mo tanom og liso, wala gi harvest. For example, sa education, kung wala ka may decide pag eskwela, dili man ka graduate. Kung wala ka may take sa first step sa pag-apply trabaho, dili man ka makakitag nindot nga trabaho. Relationship, kung wala ka nanguyab, wala gid ka nakaasawa. And when it comes to blessing, if you will not give or plant the seed, wala gi harvest sa imuhang life. Tanan nag-start sa seed. And I want you to understand, to learn that giving is sowing. Ang paghatag para sa Ginoo, pagtanom gyud na siya. So, nata karon sa principle sa paghatag. Now, hinumdo mo sa story bitaw, mga elementary stories na to, ang pagong ug ang unggoy. Amo man ang unggoy, di ba? Ang amo ug ang pawikan. Ang bao ug ang unggoy di ay. Ang kabalota sa story, ang unggoy nagputol siya og saging. Iyang gihatag ang katong saging nga naay gamot sa pawikan. Ingon ang unggoy, dugay kini mamunga kay wala pay dahon. Iyang gihatag ang may gamot sa pawikan. Iya ha, katong nanay dahon. Ingon din si unggoy, okay, tanom na to ni Pax. Kay puro man ta mga uneg saging. Nagsigkatawa ang unggoy kay dali kini mamunga kay nanay dahon. And you know what? Unsay principle sa pagtanom na agyoy? Gamot. Dili mabuhi ang katunga sa saging. So, nitabo, namunga ang kang pawikan, namatay ang kang unggoy. Kaya dili niyo pwede ma-violate ang principle sa pagtanom. Katug yung mabuhi ang dunay gamot. And the same is true sa atong life. You cannot have more, I expect og much harvest kung wala ka ni obey sa principle sa Ginoo sa blessing. Now, naay mga wrong thoughts o thinking about giving. Ato ni i-conquer, naay mga dili mao nga tuo-tuo nato when it comes to giving o paghatag para sa Ginoo. First, ingon nila, giving is just for the rich people. Para lang na sa mga dato ang paghatag, Pastor Chan. Ako, pobre man ko, excuse lang ko diha. Ayaw kalimot sa principle sa giving. Sowing gid siya. Kung nakay gitanom, nakay anihon. Kung wala kay gitanom, wala kay anihon. Daghan kag gitanom, daghan kag anihon. Kung gamay lang, gamay pud kag anihon. Now, when it comes to giving for the Lord, kung wala kay i-give sa Ginoo, wala gid kay gitanom. Now, I'm talking about the ministry, the church, ang paghatag na to. Of course, yung family, daghan makagitanom para sa yung family. Nanabaho ka, nakianihon para sa yung family. Nag-educate ka sa yung mga bata, nakianihon sa yung mga bata. But when it comes to blessing, giving is sowing good. And dili ni sa mga dato nga mga tao or dunay kaya nga mga tao. Hinumdumi daw. Kung gusto kag abundance, regardless imong status, pobre man ka or dato or average lang ka, kung wa gyapon kay itanom, wa gyapon kay anihon. In fact, ang reason maybe nga nung nahimo silang abunda tungod kay daghan silang gitanom. Ug maybe ang reason nga nung wala tay ani, posible wala pa tay gitanom.
Okay? Now, sa Bible, ang Macedonian church, isa ni ka-church nga pobre kay sa tanan. Isa ni sa mga churches nga gitukod ni Apostle Paul. And you know what? During sa journey sa life ni Apostle Paul, pag start niya sa mission work, wala siya trabaho. Although scribe si Paul, dato unta siya kung nagpadayon sa iyang pagka-scribe or lawyer. Dato unta siya. Pero pag follow niya ni Christ, iya man tong gibiyaan na. Wala siya source of income. You know what? Ang nag-supply sa plate ni Paul, yung pagkaon, ang churches, ang mga brethren, nagapadala-padala silang Pablo para mapadayon ang work. And isa sa mga supporter King Pablo, iyaging gimension ang church sa Macedonia. Ang Corinthian church, dato kay sila. Pero wa sila love. Pero ang Macedonian church, ingon ang Bible, 2 Corinthians 2 Corinthians 8:2-4. Okay, 2 Corinthians chapter 8, verse 2 to verse 4. That in a great trial of affliction, the abundance of their joy and their deep poverty abounded in the riches of their liberality. Kining Macedonian church persecuted, and grabe ang trials ilang nagian. Pobre kayo ni nga church ang Macedonia. Okay? Gawas nga sila pobre, ginalutos pagid sila. Pero ingon ni Paul, the more sila nagkalisod, the more sila naghatag para sa buluhaton sa Ginoo. Verse 3, for I bear witness that according to their ability, yes, and beyond their ability, they were freely willing. Verse 4, imploring us with much urgency that we would receive the gift of the fellowship of the ministering of the saints. So ang Macedonian church, pobre sila, kabus sila, pero sa tanang churches nga nag-support ni Paul, sila ang pinaka-supportive. In fact, ingon ang Bible, beyond na sa ilahang capacity. So nihatag sila more than sa naa nila. Pwede ba na? Pwede ba di ka muhatag more than sa naa lang nimo? Yes, in-approve na sa Macedonian church. Muna, tanawon nimo, isa sa mga churches nga gibless sa Ginoo sa wisdom, sa stability, ang Macedonian church. So ang giving dili ni sa mga adunahan. Gani alang noon ni sa mga kabus o sa ordinaryo lang, kay kung wala tay itanom, magpabilin gid ta sa ato ang kahimtang. Number 2, second wrong thinking about giving. Giving is losing. Ang paghatag, kawadon daw. Yes, muni pagtuo sa uban, nga once muhatag ka, man good, mawad-an ka. Mabitaw ng burden sa uban ang paghatag. No, ang paghatag, dili ni siya kawadon. Mao gini siya'y pagtanom nimo. Natagan ta mog principle again sa isa ka farmer. Since we're talking about sowing and reaping, ang isa ka farmer, inig-harvest ana niya sa iyang mais. Mais akong illustrate kaya ako nakadako pod ko sa akong lolo farmer, mais iyang ginatanom. Maka-witness ko sa gikan pagkaingin, pag hulat ang yuta maulanan and then pugsan og mais, mudako and then sa harvest. So inig-harvest ana sa akong apuhan sa pila ka thousands of kilometers sa iyang square kilometers siyang uma. Sinako na. Maabot nag duha ka adlaw nga hinakutay sa mais. Nana siya pila ka payag bodega. And ang uban na nga mais ipagaling. Pero abi nimo sa pila ka buok niyang mais nga sinako, nana siya ibilin mga isa ka sako. Dili niya na ipagaling tanan, dili niya na lungagon tanan. Ang isa ka sako iyang ipabilin kay nagkahurot na, magkanam nagkahurot ang mais. Katong isa ka sako mo na putoy himuon yang binhi. Binhi, term na sa mga mag-uuma. Dito na pud siya magkuha og itanom pagbalik. Masabtan nimo digid niya kaunon tanan. Dili niya ipagaling tanan. In fact, pwede niya ipagaling tanan. Pero nagbilin gid siya para sa next na pod nga
ting uwan o ting tanom na pod. Ang punto nako is kung maayo tanang season sa imong life naa kay ginatanom. Aron naa kay pirmi nga harvest. Nasabtan na to. Now, hinumdum ko sa story bitaw ni Elijah. Si Elijah, gingnan siya sa Ginoo, Elijah, balhin ka adto ka sa Zarephath. I-provide na ko imong need. Na ibabae ditong balo nga mo provide sa imong need. And ato si Elijah, pag-abot ni Elijah didto, nakita niya ang babaeng balo. Ingon din sa Elijah, mauna ni bayhana siguro, giingon sa Ginoo nga i-provide akong need. Ingon siya, ma'am, pwede ba ko niyo pakanon, ma'am? And then, ingon ang answer sa babae, 1 Kings 17, 1 Kings chapter 17, 15 to 16. Okay? Ingon ang babae, sir, abi mo, sir, last na lang gini nga meal na mo. Last na ni nga pagkaon na mo. Kung amo ning kaunon karon, sir, wala na mi kaunon ugma, maghulat na lang mi mamatay. Pero kabalo ka, ingon ang babae, pero tungod sir nimo sa imong Dios, amo ning lutoon, apil ka mukaon. So ang gihimo sa babae, pwede niya kaunon selfishly ang food or pwede niya itanom diha para sa Ginoo. Nasabtan na to? Duha yung choice. Na sila pagkaon nga good na lang for one meal sa ilang isa ka anak. Okay? Ingon si Elijah, ma'am, pwede ko mangayo ana, ma'am, lutuan ko nimo. Ang babae, pwede siya magdinalo. Pwede siya ingon, no sir, amuan na mo ni last. Selfish na. Or pwede siya mo ingon, okay sir, mangaon ta, uban ta ani. So pwede niya itanom diha sa Ginoo. Kabalo mo sige mas babae. 1 Kings 17:15. So she went away and did according to the word of Elijah, and she and he and her household ate for many days. Ang gipili sa babae, instead nga iyang taguan ang iyahang nabilin, iyan ning gitanom diha sa Ginoo. Iyang gihatagan si Elijah, nangaon sila, ug ingon ang Bible, the entire drought, naman ni pila ka years nga wala gi ulan. Grabe ang drought ani, wala sila hutdig pagkaon sa Ginoo. So gipili niya ang pagtanom instead nga iyang taguan o sa iyang kagulingon lang, selfish lang nga pamaagi. Nasabtan na to. Sowing is not losing. Walay mawala nimo. Gani once mo tanom ka, naay nadugang nimo. Naagyud kay hulaton. Mo take lag time pero naagyud kay hulaton. Nasabtan na to. Tanang gibuhat nimo para sa Ginoo, sowing gina siya. Pagtanom gyud na siya. Dili gyud ka ma-scam. Nag-scammers, wari mo hatag itagtag 20,000, 10,000, 15,000 sa way sigurado silang tag power. Di ba? Daghang game. Power. Next week nagsirado. Gipawiran noon ka. Pero once bisag unsa ka ordinary basta para sa Ginoo, naagid kay hulaton. You know what happened? Duha ang result sa diyang gitanom sa babaeng balo ang last nanganaan niya diya sa Ginoo. Una, wa sila hutdi og pagkaon. That's material blessing. Ikaduha, kabalo mo na itabo, namatay ang iyang anak. Pero gipray over ni Elijah, nabuhi pag-usab. Even ang protection sa iyang family na provide, dili lang ang ilahang material needs, even ang ilahang spiritual o uban pa nga need. Once ang Ginoo imo lang siyang tamnan, okay? Imo siyang tamnan, imo siyang tagaan, naagyud kay hulaton. One day, kalimot na ko mag 2 years ago or 3, before patong pandemic na hitabo, night time nga, or I think during pandemic to siya ha, nang snap me ni Sophie ug ni 3D, kami lang tulo, ay doon to, asa to Scotty, murag nanuroy to sila sa iyang discipleship group before, napato si Mary. And Sunday afternoon to siya, nangaon mi ni Sophie, 3D ako og french fries, dito mi sa McDonald's diya sa Basak. Nangaon mi french fries,
nag-drive-thru lami, drive-thru. And then I think tulo ka large fries or duha basta something na. Patong daghan pa ang fries. Daddy sila panghatag nako. Kanahan sa kusikaon. Pero katong gamay na, wala gikupta ng third yung isa, kupta ng souping isa. Nagihay na siya. Nag-drive ko, ay tag-isabi. Dili na manghatag. Nya, di man ko yung mga katong nagakupot kung isa ka fries, gipaspasan nila gaon. Lain na sturdy, kibisa maghuot, ibang suksok. Ana na sa mukhaon. Tanaw niya, oy, gamay naman lang ni. Di na ko manghatag. Bisan pag ako nga nagpalit, wa ko niya tagai. Kabalo kaon say thinking sa bata. Insa kung mahurot ni, wala na. Ang bata once makakaon og french fries, murag mao na nang last nga french fries sa tibok kalibutan. Nga para niya wa nay lain. Di man ko adunahan, pero kay balo ko nga pwede pa ko mupalit og fries dugang adto nasabtan. Nalimtan ni Terdy og ni Sophie nga ako'y nagpalit sa fries. Pwede po ko moagig another drive-thru, palit pa kog duha ka large nga fries or bucket nga fries, makapalit pa ko. Nalimtan nila nga ako'y nagpalit. Ilaha lang, ilang kagulingon lang, ilang gihunaw na nga mabusog nasabtan. Ang netabo is, when it comes to giving, dili na to gusto tagaan ang source, ang Dios. Gusto na to kita lang ang mabuhong, kita lang ang mabusog. Di na to gusto tagaan ang mismo naghatag sa fries na sabtan. Sige daw, kung losing ang paghatag, kinsa man din naghatag anang imuhang pagkaon, kinsa may naghatag sa imong trabaho, kinsa may naghatag sa imong family, sa imong good health. Kaya sabi, sa pila ka tuig na tong tigong-tigong og kwarta, masakit lang isa ka admission imuhang bata, hurot man ang pila ka tuig na tong tinigom. Dali kina sa mahurot. Kinetabo is, gidaluan na to ang source, gusto na to kita lang. And what will happen? Of course, mangluod o mainsulto ang source sa blessing. Amen. So ang paghatag dili ni kawadon. In fact, dili ka madugangan once muhatag ka para sa Ginoo. Ito ang Matthew 6:33, seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you if you will seek the Lord first. Okay? Now, number 3, ang wrong thinking about sa giving is only for those who have jobs. Ang paghatag para lang tos mga nay trabaho, Pastor John. Ako, Pastor John, wala man ko'y trabaho. So, dili ko muhatag. Sila, nay trabaho, sila lang ang muhatag. Ang question nako, kung wala kay youth o wala man mo'y work, di ba? Salig lang mo balon sa mama. Kung dili mo mutanom, naba mo'y anihon wala. Youth, naba mo'y pangandoy, di ba? Na mo'y dream one day, na mo'y mansion, and then sa rooftop na swimming pool, simple naman inyong dream. Simple ra kayo, inyong dalan, marmol, inyong iro, robotics na, pakpak nang mo, muabli ng gate. Grabe ka simple sa inyong dream. Pangandoy ninyo na, muna'y gusto ninyong harvest. Karon, kay namoy gustong harvest, dili ba mo mutanom or mutanom? Mutanom gihapon mo. Araw may mo successful sa iyong pag-eskwela, naagyoy pagtanom. Ang paghatag, dili man ni sa amount, dili man ni sa status imong bulsa, nani sa status sa atong heart. Kabalo ba mo nga ang kwarta pag-test ni ug ang pinaka-wise muhatag nga tao sa panahon nga naa lang siya'y gamay. Wise na nga tao. Nga naman, tanawa daw, Luke 16 verse 10. Luke 16 verse 10, mag-start ang blessing sa ginagmay. Ang first stage sa test naa sa ginagmay. Tanawa, he who is faithful,
He who is faithful in what is least is faithful also in much. He who is unjust in what is least is unjust also in much. Siya nga dili kasaligan sa gagmay, di po siya kasaligan sa dagko. Di ba atong mindsetting, di sa kumuhatag, kay gamay pa man ang nanako. Diha na kumuhatag kung daghan na. Mali. Kay di man kakadaghan kung wa kay ihatag, nasabtan. Unya na kumuhatag Pastor John kung dako na kog income. Wrong principle. Mo nang di gid ta mo dako atong income kay wa man gid tay gibuhian. Nasabtan ba nato na siya? Kay kung di ka kahatag bisan gamay lang ang naa nimo, ingon ang Bible, bisan pag dinagko di gihapon ka kahatag. So Ginoo nganong tagaan magkagdaghan nga bisan sa gagmay di man ka kasaligan. Nasabtan nato. Hinumdum mo sa treasury, one time si Christ nasa temple, nanulod ang mga tao, naghatag silang offering sa offering basket sa temple. Na yung mga negosyante naghatag og mga millions, dagko kay gipanghatag, nagbox ang gihatag didto. Na isa ka babay nga pobre kay siya, may ilan siyang sinina, balo pa yun, naghatag siya pinaka-ordinaryong sinsilyo. Sa ato pa karon siguro 5 cents. 5 centavos nga naibangag bitong tunga, napamana ron. Mura gid in town to iyang nahatag, or siguro marag OA pud kay, waman mapalit na sa 5. Aritas piso. Ang piso napakay mapalit. So di ano ta practical. Ang gihatag sa ubay piso. Sa ubang mata, grabe ni bayana kagamay-gamay sing gihatag. Pero kung imong tan-aw ningon ni Christ, siya mo inihatag og pinakadako. Kay mao na didto naa niya last na lang gyud. Iyang gihatag didto sa offering basket. You know, ang Ginoo nagtan-aw sa amount, nagtan-aw gid siya sa imuhang heart. Yes. Muna nga kung gamay lang ang naa nimo, muna pinaka-wise good. Wise ka kung imo nang itanom diha sa Ginoo. Kay kung imo nang kaunon tanan, mo bitaw na mukaon kag mangga. Ingon akong lolo sa una, "Dong, ayaw ilabay ng liso ha, kay nindot na nga klase nga mangga. Wa pa mi mangga." Sige, kaon na. Ang liso wala ko kaon na gibulan. Gitanom mo nang namunga tong dito talas tam nagagbunga. Kay ako tong liso before. Wa na ko apilag kaon ng liso. Pero mo kabalo mo na mga time nga apilon yung kaon ng liso. Ilag yung kitkitan murag sayon dako pa man ning liso lo. Akong kitkitan gamay kanilang gamay itanom. Igtanom nimo bisan pag taga-adlaw nimo bisbisan, nimo nang butang nga fertilizer, mamatay ito siya kay napahak na ang liso. Nasamtan na to. Giving is sowing gid siya. Youth, kung gusto mo good nga future, 5 years from now, 10 years from now, karon ang best time to sow. Di ba? Kay kung gulang-gulang na ta diya pa ta mo tanom, gamay na lang taghulaton. Bitaw maging practical ta. Kamo dagkog pangandoy inyong parent ninyo. And the same ang Ginoo dagkog pangandoy ninyo. Pero kung sa early ninyo nga age, karon mo tanom, nanamoy heart sa pagtanom, dako gid mog anihon. And even sa mga adult nato, taka sa mog edad. Kamo pila edad nyo 40, 60, 70 na nagori 80 plus din eh. Pero what if they tagaan pa ka sa Ginoo another 20 years, 30 years? Nabitay king sa Bible, himatyo na ingon sa Isaiah, King Hezekiah man siguro to. Hapit na ka mamatay. Limpyo niyo yung balay, at imanan na ni, mamatay na ka, sunod adlaw. Ingon si King Hezekiah, Lord, ayaw sa unta, Lord, tagay kog chance. Naluoy ang Ginoo kang King Hezekiah, gitagaag another 15 years. Di ba? Isa lang ka pray nimo tagaan kag 15 years sa Ginoo. Pero supposedly dako na mog harvest ron. Kung sa young age, early age pa nagsugod na mog tanom diha para sa Ginoo. And you know what? Kini ang number 4, ang wrong thinking nato sa giving. Giving is a burden. Burden siya, bugat. O ganina pag lingi mo sa right, sa faith promise, stiffneck mo pastor. Unsa day na pastor? Pero lingi mo sa kitchen mga una, ay asang litson. Di ba? Kitchen, ug diri sa atong faith promise. Naiuban na to burden ang paghatag. Naiuban pod gaan.
Kung uban burden, nganong bugat ang paghatag, nganong sakit siya sa atong heart, tungod kay nagtuota nga ang paghatag kawadon, ang paghatag makahurot sa ato ang tinigom. Nga ako nang giingon ninyo, ang usa ka wise nga servant, o usa ka wise nga Kristohanon, mutanom, willing muhulat. Abi niyo, ang reason nga ang farmer daghan siya harvest, kinianto siya sa season sa pagtanom. Abi, kung mutanom ka, di biya na nakadali ang harvest. Kita ko sa kong apuhan sa una, magkaingin pa na siya. Take pa nagpila ka days, weeks, limpyuhan ang bukid, ang yuta. O ban gani, daruhon pa kung flat ang yuta. Humagdaro, maghulat pa nagting ulan. Kung nanay nindot nga ulan, diha na magtanom. And then human og tanom, mutubo na tong mga binhi, nakatag-as, gunahan dayon to siya. Ana nagkakatas, gunahan na pod. Hangtod mga wala ang mga sagbot, ug ana nakatag-as, sige nagguna. Bantayan pa na nimo, uban ganing farmer, tulugan pa na nila, kay na mga ihalas manok nga mukakha sa tanom. O ka naman ang kana, daggo na ang anaggo ng mais, uban nila bantayan gina, kay na ubang kawatan. Di ba, ndot ipangawat og anagon? Namdaw sa na bata pa mi. Lami king anagon tanawon. Ang pingan hantod sa panahon sa ting harvest, kumplito ang imong harvest. Ang point nako is once mo tanom ka diha sa Ginoo, mo take yung time. Mo take og time. Dili ni ugma na adayon, next week na adayon, basta kay naa gyud kay hulaton. Ako nagtuo ko nga kinahanglan tag wisdom sa pagbudget sa tong kwarta. And mag-start ang wisdom diha sa paghatag. Yes, once na kay heart sa paghatag para sa Ginoo, tagaan kay nag-wisdom sa pagbudget sa imong kwarta. Namdum to kung katingon siya. Kato bitaw, di pa ko faithful sa tithes, dad. Dali ra kay mga wala ang kwarta. Kung katong nag-faithful ko sa tithes, napay mahabilin sa akong allowance sa isa ka bulan. Tod kay mo follow ang wisdom if na kay heart para sa Ginoo. Amen. Actually, part 1 ni siya. Next Sunday, i-share na ko ninyo ang mga practical examples, practical nga character nga nakatuna na mo no sa among fellowship sa Davao ug sa mga conference nga kung natinan about giving. Gusto na ko i-share, di makakayag isa ka Sunday lang. Next Sunday na ko yung mga illustrations. But for now, tanawa, basin mo nang wala ta gi-bless sa Ginoo kay natay wrong mindsetting sa giving. I-conquer na to na. Ang giving dili ni makapapobre nimo. Gani mo ni makapabless nimo. Ang giving dili lang nis mga arangan nga tao. Ang giving para ni sa tanang tao. Pwede ka muhatag nga abunda ka, pwede ka muhatag nga sakto lang. Dapat gaan sa tong kasing-kasing ang paghatag. Ang giving dili lang ni sa mga naitrabaho, even sa mga nag-start pa sa pag-eskwela. Mas early nimo anaron imong heart sa pag-give para sa Ginoo, mas taas nga duration ang imong anihon sa harvest. You know, sa literal nga harvest na ay ting-ani gyud. Mutanom pila ka months ang mais? 4 months ba mais? 3 months ang mais. Inigtanom nimo sa mais, ihap na kag 3 months ting-ani na. Abi nimo sa mangga na ay season sa ting bunga sa mangga. I think during summer, May man siguro na. May or June ang ting bunga sa mangga. Nay kahoy mamunga according sa iyang season. But when it comes to giving, tanan pwede mahimong season sa harvest sa atong life. Depende lang gid na. Kung gusto ka every month season sa harvest, ayaw guno nga ang pag-sow nimo diha sa Ginoo. As long as ang imong kwarta nagamit na sa buluhaton sa Ginoo, wala kay ikabalak ka gyud ni ana. Amen. Gawas kung gikorrupt na sa leader, gikorrupt na sa pastor, gisnack-snack na dito sa McDo, walay blessing. Bas as long as transparent ta, sure ka nga imong kwarta nagamit sa buluhaton sa Ginoo, isa na kadako kay nga pagtanom. One day hinumdumi, gamay gyud ang sa principle sa harvest, gamay rang gitanom, dako kayo ang harvest. And hopefully hinay-hinay nato ni makatunan
atong i-develop atong heart nga unta gaan sa tua ang paghatag para sa Ginoo. Amen. And nagtuo ko nga ang pinaka-lisod i-develop discipline sa atong life ang money gyud. Money issues. Lisod kayo na i-manage. Pero once disiplinado ta when it comes to money, nagtuko nga mo flow, mo follow ang blessing gyud sa Ginoo. Let's bow down our heads. Father in heaven, we thank you, Lord, again for reminding us, Lord, sa principles, sa giving. Unta, Lord, dili na mo ni man-neglect. And yes, Lord, isa sa problem sa mong family nga lisod kayo, Lord, i-manage ang financial. Pero Lord, tagay mig heart nga unta Ginoo, dali lang ug gaan sa mong kasing-kasing, Lord, ang paghatag. Knowing, Ginoo, nga ikaw ang tag-iya sa tanang butang. Og muhatag mi, Lord, according sa imora pong gihatag namo. So masabtan unta namo, Ginoo, nga ang tanan namong gihatag diha nimo gikan naman pud ni nimo. So Lord, wala gi amuan niini. So Lord, tagay mig heart nga masabtan namo, Ginoo, ang paghatag maogi pagtanom namo diha sa imuang gingharian. And thank you, Lord, og i-bless ang tanang mensahe nga mo nadungog. In Jesus name we pray. Amen and amen.